Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Pusa, maningkamot ko nga makuha-kuhaan na yung problema sa bayan ni Jericho. Samantha? Ikaw na? Clark? Ni Aka? Muding wa na ka mo pakita na ko. Tungod din ang tawana. Kalma lang, bay. Maobre ang tawanang nakaingo nga gibaliwa lang kunin mo, Samantha. Hinahinay lang siya masultihan, bay. Murag hait naman. Hoy, ikaw! Mahimo ba, Clark? Ayaw pag-eskandalo din eh. Ayaw nagbasto sa si Rudy. Kung anong dili man, nasigim ko pangita ni mo. Ni alam di ka din eh. Gipulihan lang ko anin mo niya. Clark, palayo din eh. Nagsalig ka rin tawana? Ha? Nagsalig ka? Bay, Saan ka bay? ayaw pa kita gubok. Ha? Ikaw nagsaligan, Samantha? Ikaw na yan, ha? Clark! Nakubuso ka sa basto na! Si Rudy, Uy, ila siya! dito dito sa lalaki. Diya ka lang, love. Diya ka lang. Gisuntok sa lalaki si Rudy? Uy, ila si Rudy, Clark! Layo sa kong uyab, ha? Bay, ikaw masukol ni mo. Usaw na, ha? Huwag na si Rudy. Ha? Ako yung tubang, ha? Ikaw na, Clark! Palayo na lang ako! Usaw, patiwas ka? Ha? Patiwas ba ka? Ha? Usaw na yung gubutan. Guard! Ilabay ni sa gawas. Nagdaan yung gubot. Samantha, ikaw nag-ingon ini. Ikaw! No! No, Clark! Imong sa kung gano'ng gibiyaan ta ka! Palayo na ako! Palayo! Abay, palayo naman, ha? Gawas lang. Rudy, okay ka lang? Okay na. Dili ka, okay, bay? Midugo na yung mong kilay, oh. Hala! Asus, may gani mo kong kalakaw! Idol! Hala! What's happening? Nausa ko ako idol ka naman na nag-blood na imong kilay! Oh my God! Gamay ra ni. Idol! Ay ka mo kabalakan. Ano ba magkabal? Suntok to ka, idol! Rudy, dali. Tambalan ko na sama sa imong kilay. Manang Iday, anda man ang mga butang. O saman, Mamiya na ta din, eh. Sige na. Idol! Dali, tambalan ko na imong kilay. Dali, una sa akong kwarto. Maayo kay wa man daay ni magkadugo og maayo. Salamat. Rudy, sorry gid kaayo sa nahitabo ha. Okay ra. Wala problema. Lahi man sabay og utok ang imuyap. Usasab na sa akong dili ganahan niya. Kanang sobra kong mga pubo. Pero mo'y nag-una-unag panguyab og lain. Ay kitarungan ka gyud eh, mo siya bukan. Gikapoy na ko siyang batasan, uy Rudy. Okay. Sige. Mama uli para mo. Manawag niya ako ni mo sa bahay. Sige. Mairigit na namaya na yun ta sa resort. Kuya ko no balik tong tawanan sa mansa. Ay, iyang pagtawana. Naamong lang noon si Rudy. Sos, kaluit taon sa ko idol. Sus, wag itang kaik. Di pa uli sila doon gisi iskilay. Hoy, Samantha. Gano'ng iabot mo sa tong imong uyab sa resort? Wa ko mahibaw, madam. Abot lang, naunsa na siya. Basi nagtawag-tawag sa kaniya. Maong nakaadto dito. Wa, oy. Ngano ko taong manawag man ko niya nga naglikay man gani ko niya. Di ko yawan ko kanina da. Sos, loya sa ko idol oy. Wag itang kalihok. Sus, di kasingit ba siya?
Ang pala wat yung kasingkit taon. Nakadungong pagkustingo nga to. Ay, yaksos. Abtan ko patutuhanan na. Yakan ko magitunaw nga to ba? Ipapusga lagi ko to. Kining, sorry ninyong tanan ha. Sa'yo na noontang na uli. Sa nini mo? Hala, sige, Inday. Madam. Ipagawas na tanan akong daha. Yes, madam. Ako pagawas. Asa nga mong da? Ay, pati tarunga na. Oh, lagi, madam. Oh, easy. Love, Kay ko slowly. gusto na akong mapangin sa Lagi, luyo. madam. Samantha, Asang ato ta sa luyo. Sige. Kay may tawagan ko sa opisina. Dali, love. Ibalin taon na ka sa wheelchair. Wa na ikakapuya sa atong lakaw, miss. Gikapoy man. Pero ganahan lang ko magkiksulti nimo. Bahin sa unsa man na, miss. Unsa man? Nanguyab nimo si Rudy. Ha? Nanguyaban nimo si Rudy. Kuan. Misulti lang siya na ako nga nagkagusto siya na ako. Kana ra? Oh. Nanguyab ng giday siya nimo. Sugta siya. Ha? Sugta si Rudy. Miss Chloe, unsa man ang imo? Tambag o sugo? Tambag? Tungod kay makaayo nimo si Rudy, kung siya ang imong mauyab. Ha? Wa pa man na sa akong nauna, Miss Chloe. Gubot pang akong utok sa nahitabo kanina. Mas nagkinahanglan ka og lalaki karon sa mansa. Miss Chloe, ayaw lang ko una ah. Buotan na si Rudy. Ug makaayo siya nimo kaysa imong uyab. Oh. Si Rudy na no? Tubaga. Hello? Kumusta naman ka, Samantha? Rudy, ikaw ang angay na kong pangumustahon. Kumusta naman ang imong kilay? Okay na eh. Maayo noon. Ay, sorry ha. Naangin na noon ka sa kabuang ni Clark. Ikaw ang pag-amping. Kay pasinog, usaong kaniya kung makita nga na pag-usap. Okay ra ko. Dili na siya makakita na ako diri sa bahay nila ni Sir Jericho. Agoy. O lagi. Hala. Ayaw lagi kabalakan ako, Rudy. Ako'y kalamig yung mulitok og Rudy ni Inday Samantha. Pero mas lamig yung mulitok, Rudy, idol. Kaswit na yung idol kong doko ni Inday Samantha. Hoy, Ay, sumanman. saan mo sa nagsigihan ni mong liya? Ay, saba, madam, ay saba ka madung kanta. Ikaw ba, madam, bakuyawan sa tanim mo, oy. Kalit magkagtunga di sa kong kilid, oy. Hoy, Siyan, man ka. naniid ka ng Samantha. Kinsa ba nakasulti niya sa cellphone? Ha? Shush, ay, madam, ay saba, madam. Ang ako na idol. Ang doktor nga dili ka mau masuko. Wa na, Hoy, sila na love team, madam. Sila na cute. mahimo ba? Ha? Pagluto na ko dito. Uno, Ano pag sige pamantay ng mga tao diya? mas kalimutan ako. Okay na lagi ko. Ikaw sad pa. Sobra na sa dang info. Alay, si Day Samantasan. Uy, makadag come here, grabe. Sweet. Almigason sa taan eh. Ay, lupi magdugos o dyan eh. Nangiday! Tilan. Ay, Nan! Kinsa nang gili-li ni Mos Bintana? tarong diya dong. Kinsa na? Bantay ako gibantayan ni mo dong. Bantayan ko ni mo dong. Nangiday? O di, wa kong lidong diri ko ay. Walang nagsilos lang ko gamay ba? Unsa? Tan-alo ko ka ng sweet kaayo bang mga moments ba? Ha? Kay, nang istorya tamang yun no? Paminaw diha.
Nanawag sab si Doc Idol Rudy nako ni Inday Samantha. Unya, haska ka, sweetie lang. Hasta si Inday Samantha, gikilig. Uyab na tingali na sila, oy. Unsa? Love, di pa ka matug. Matawag na ko lang. Kuan, nalang ko gibasa nga dokumento. Love, bagay masab sila si Samantha ug Rudy, no? Tingali. Og si Rudy sab. Seryoso sab ni Samantha sa akong tanaw. Laliman ka, siyang nabunog. Pero siyang nanawag ni Samantha og nang musta. Sweet kay sila, love. Ilasab na. Love, manghinaot ko nga diliit ka mausap na ako. Love. Love, kapila naman ka na ako, sulti. Nga ikaw lang babae sa akong kinabuhi. Ikaw lang, love. Din ikaw na. Magkuha lang kong tubig sa kusina, okay? Okay. Kadindot sa buwan tan-awon di kan dinis sa luyo sa ilang bahay ni Sir Jericho. Ay, pero naglibog ko ni Miss Chloe. Nganong gusto man siya masungton ako si Rudy? Niya pa dahil ka din sa gawas. Ngano? Gidili ba ang pagpundo ni sa luyo, sir? Uy, pamatay. Kinahanglan magklaruhay ta. Unsa man naglaro na to, Sir Jericho? Di ko gusto nga makakita pa sa naong atong uyab ni mo, ha? Oh? Dili na ko siya kontrolado, sir. Oh, tuod di ay. Salamat di ay sa mong pagtabang ni Rudy Wa kanina. ko malipay sa nitubo kanina. Ug di ako gustong mausap pa to. Ug di pa. Unsa naman, sab, sir? Kung manguyab ni mo sa Rudy, ayaw siya sugta. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.G. Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me.